Maayong adlaw mga higala. Karong adlaw maghisgot na sabta og usa ka bag-o ug nindot kaayo nga topiko, ang Trinidad diha sa Biblia. Ang Dios nagalangkob sa tulo ka persona. Siguro ikaw supak niini nga doktrina. Apan paminaw lang og dugangi ang imong kahibalo mahitungod niini nga topiko pinaagi sa paghuman og tan-aw niini nga hisgutanan. Ang doktrina sa Trinidad maoy dakong ang sa Kristyanismo. Ang uban nagalimod sa pagka-Dios ni Kristo. Ang uban usab nagadahom lamang ug nagatuo nga si Hesus mao lamang ang Ginoo. Kung mao man ganing kini, nan adunay panahon nga kita walay Ginoo sa diha nga si Hesus namatay didto sa krus ug nipahulay didto sa lubnganan sa tulo ka adlaw. Ang Biblia nagapakita nga ang Dios buhi sa kanunay. Mao kini ang nasulat sa Biblia. Bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Si Kristo naghupot ba sa mga kinaiya sa pagka-Dios? Ang tubag, oo. Ang pulong sa Dios nag-ingon. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. Klaro kaayo nga si Pablo nagahimo sa matin-aw nga pahayag nga ang kinatibuk-an nga gahom sa Dios gipasantag diha ni Kristo. Kining gahuma nagalangkob sa kalidad sa pagka-Dios sama sa dignidad, otoridad, pagkataas, gahom sa paglalang, kusog sa pagdala og paggiya sa kalibutan, gugma sa pagtubo sa tao, pagkamahuna-hunaon sa paghatag sa gikinahanglan sa tibuok niyang binuhat. Tungod kay kining manggahuma, anaaman ni Kristo, kini nagapadayag nga dili lamang usa ka persona ang Dios. Pila man di ay ka persona ang Dios. Naipahayag ang Biblia nga nag-ingon, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kining tekstuhan nagahisgot sa tulo ka pangalan. Tungod kay ang Amahan ug ang Anak lain-lain nga persona, nan kita makaingon nga ang balaang espiritu lain usab nga persona. Unsa man ang relasyon sa ilang pagka-Dios? Ang relasyon sa ilang pagka-Dios mao kini. Una, ang Dios nga Amahan mao ang pangulo sa universo, lakip na niini ang Anak. Si Jesus miingon, ako moadto apan mobalik ra ako kaninyo. Ikaduha, si Hesukristo mao ang walay katapusan, mao'y bugto nga anak sa Dios. Basaha ang Juan 3:16, Mikia 5:2. Ikatulo, ang Espiritu Santo mao'y ikatulo ka persona sa Dios. Siya nagabuhat kauban sa Amahan ug sa Anak. Basaha ang Henesis 1:2. Aron matuman ang plano sa kaluwasan ug aron usab masabtan sa tawo ang mahitungod niining kaluwasan, ang matag sakop sa Dios nagahimo sa tagsa-tagsa kabuluhaton. Ang buhat sa Dios nga Amahan nagapatin-aw mahitungod sa sala ug kaluwasan. Ang buhat sa Dios nga Anak nga nagpakatawo nakahimo sa pagtabon sa sala pinaagi sa iyang kamatayon ug nagatindog atubangan sa Amahan ingon nga representante sa tawo. Ingon nga atong representante, siya nagatabang kanato sa pagsabot sa Dios nga atong Amahan. Basaha ang Juan 20:17 alang sa dugang nga pagtuon. Ug ang buhat sa Dios nga Espiritu nagapasantop sa kaluwasan ngadto sa kasing-kasing sa tawo, pinaagi sa pagkabig ug pag-usab sa kinabuhi, nga mao ang kaluwasan nga nahimo sa Anak pinaagi sa iyang kamatayon. Unsa man ang mga kinaiya sa Dios? Mao kini ang mga kinaiya sa Dios. Una, ang Dios gamhanan. Ikaduha, ang Dios anaa sa tanang dapit. Ikatulo, ang Dios mahibalo sa tanan. Ikaupat, ang Dios walay pagkausab. Ikalima, ang Dios walay katapusan. Ikaunom, ang Dios gugma. Ikapito, ang Dios maluluyon. Ikawalo, ang Dios matarong, patas, wala siya pinalabi. Ug ang ikasiyam, ang Dios maayo. Diha na ba si Kristo sa sinugdanan uban sa Amahan? Ang tubag, oo. Tanawa ang akong video nga naguluhan. Dios ba si Jesus? Bisitaha lang ning nga page ug tanawa ang akong mga videos. Ug basaha usab ang Juan 1:1 ngadto sa 3 ug bersikulo 14 alang sa dugang nga pagtuon. Ang ikatulong bahin sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Persona ba? Ang tubag, oo. Ang Espiritu Santo usa ka laing persona, kun laing maglilipay. Basaha ang Juan 14:16 ug 17 alang sa imo pagtuon. Mao kini ang mga kinaiya sa Espiritu Santo. Una, ang Espiritu Santo adunay hunahuna. Siya makapangamuyo.
Ikaduha, ang Espiritu Santo adunay kabubuton, siya mahimong makapili. Ikatulo, ang Espiritu Santo mahimong masubo. Ikaupat, ang Espiritu Santo mahimong mabakakan. Ug ang ikalima, ang Espiritu Santo mahimong mapanamas-tamasan. Ug ang iyang ngalan malakip sa pagsangpit sa panahon sa bautismo ug sa pangamuyo o sa pag-ampo. Basaha ang Mateo 28:20, 2 Corinto 13, bersikulo 14. Unsa man ang ilang matag buluhaton sa relasyon sa plano sa kaluwasan, mao kini ang buhat sa amahan. Una, iyang gihatag ang iyang anak. Ug ang ikaduha, siya nagapasaylo sa atong kalapasan. Mao usab kini ang buhat sa anak. Una, si Kristo nagaluwas kanato gikan sa sala. Ug ang ikaduha, siya nagapangamuyo alang kanato. Ug ang buhat sa balaang espiritu mao kini. Una, siya nagamando sa mga manalagna. Ikaduha, iyang gipaila ang kalibutan sa sala. Ikatulo, siya magatultol ngadto sa kamatuoran. Ug ang ikaupat, siya magadala sa bag-ong pagkatao. Mga higala, ang tulo ka persona sa Dios usa ra ka kinaiya sa batasan ug sa katuyuan. Apan ang Dios nga anak sa iyang kaugalingon nagpaubos ngadto sa iyang amahan aron siya masuluban sa pagkatawhanon. Siya mitabon sa atong sala ug nagatindog sa atubangan sa Dios ingon nga atong representante. Sa diha nga gihatag sa amahan ang iyang anak, gikatugyan niya ang iyang anak sa kahangturan. Ang pagpasakop sa anak ngadto sa iyang amahan muhangtod sa kahangturan. Basaha ang unang Korinto 15:24 ngadto sa 28 alang sa dugang nga pagtuon. Bisan tuod ang atong tawhanong pangunahuna dili makatugkad sa langitnon, apan kini may igong kahibalo mahitungod sa pagluwas sa Ginoo kanato gikan sa sala ug ang iyang saad sa pagpahiluna kanato didto sa iyang gingharian. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Salamat sa imong pag-like, pag-share ug pag-subscribe. Kita-kita na punta sa sunod ka video.